Maghapon guys, namiron diri sa mong pikas balay kay kuan ni doaw ni diri. Bisita ni diri. Taw namin wala ka ari with my sister and my mother. Kami ra tulo diri. Dara, mo na yung sagbot di ay kuan palimpyuhan. Ibutan diri bing. Uy. Panon Ina, ka? pili eh. Gilong kaban mi. Panon siya diri? Gagis ba Diri sagbot na kayo niya. Kani amo ning koralan, kani mga sagbot, mo ning lugar diri. Og mo ni diri ang ana mo diri dira lugar. Diha. Diha. Among payagan po. Ani ay Nakita ang ni mama ulan Nakita ni kay nagulan siya Stoy. karon panihunong Among lungagan ano no. kuan taligsik na Namo na eh kuan. kani ay muli ang kuan ay Mo na bintana. Diya na mo. Diya agi ang kawatan. Balik-balik. kani ay naablihan amot sa kay gabuhat aning kuan sarado man kaning diri Oo, diha na. sarado man ta ni diri dara Longkam. Dire likod eh. sa guys ha dara among abuhan Hugno. nahugno na dara kana diha kananay kuan na kananay lungag diha kani ba ni kani Kani. kanang kuan siya na Kani. ambot kisa na buhat aning kuan kasi naghimo anang nabli man na diha among kuan Bitana, agi bitana. abuslot mong kuan gate ang among koral ani siya Ang mga kugihan. sagbot na kaayo Kani mentri ni. Gamay ka kani dito na may main tray Namura na ito. na main tray na mo Gamay kayo ni. So, ni. kani napay Payak, inang payak. kana Ang balay dako. Payak. kana diri may kuan pultahan na mo ana sagbot na kayo Yohanan gila pagay mi ka kuan diri mag tulo na kabuan upat duha Kabulan nga. mayana nga dali ra kay mo ni kuan ni daghan ang sagbot mo na ni kay sige magulan-ulan nya kani mo ra ni guys mo ra ni kani ay mo CR na Kani mo na mama diri. kani akong mama wapa kayo sexy kayo tabo ka sexy kani Manghod na ba? kani akong manghod hindi akong manghod kana na akong mother na say hi mother say hi mura nagkuan diri disco kay na ang salina diri kay na pa sounds tagari gyud mo na sounds Madaghan na kay mga balay diri guys sa likod. Hi. Mga salina na daghan na kay kuan balay diri hala ay may bisita sa mga si Mingming Si Mingming. si Mingming ani that's it for today's video. So guys, see you in my next vlog.
please like and subscribe in my channel, in my video. Please like. So maura guys, thank you.